Maayong morning, mga kaibigan. Atay, gamayin ko na rin. Tambes. Nakuan lang ni siya. Naputol ni Odette. Ay, bunga. Alamit kayo. Bunga sa ta. Bunga sa ubungan. Ah. Alamit kaya. Wala. Mangon pa. Matag saging kaya magbuyang pa. Ano yun? Hamang. Oh. Pagtaga kamura mo kag unggoy. Nahinay. Nahinay gani. Nahinaya kay maputol dili ka kabundok dayon. Nahinaya lang. Pangit man. Bunlot yun. Nagsala buhay lang. Like ingog magtani ay dinero pero kakaagit kakao lagi tani kisa na lang ha alay na mo dire kay magluyang ta ayo anak kong gwapo shout out Boss Buloy.